May adlaw na sab kanyang mga igsoon, ani na sab ako mangatag na sab og share may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon, ang atong iskutanan mga igsoon diri sa buhat, kining giingon sa buhat mga igsoon sa 14:22. Akong basahon mga igsoon nga ingon siya diri nga nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an og nagamaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo og na nag-ingon nga kinahanglan managsulod kita sige ngarian sa Dios pinaagi sa daghang mga kasakit. Kung ato kayo mga panandungan mga igsoon, diya sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo mga igsoon sigon sa itong mabasa diri sa sulat usab ni Apostol Pablo mga igsoon nga sudlon ta ang langit sa daghang kasakit mga igsoon sa unsa kini nga pamaagi mga igsoon nga ato kining pagatumanon o ato kining pagabuhaton pinaagi mga igsoon sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo. Muna mga igsoon kung adunay daghan kaayo nato nga masinati sa atong diri sa kalibutan mga igsoon sa atong pagkinabuhi nga daghan nga mga pagsulay o mga sa mga pangitabo sa atong kinabuhi mga igsoon no nga bation tag mga kabudlay o kalaay diya sa atong pagkinabuhi sa Ginoo mga igsoon. Usa kini kabutang mga igsoon nga ato gin masinati siya diri sa kalibutan. Muna mga igsoon nga ingon pa ni Apostol Pablo nga sudlon ta ang langit sa daghang kasakit. Muna mga igsoon kita din tanan mga igsoon makasinati dita og mga alantuson o mga kasakitan diri sa kalibutan mga igsoon no. Nga samtang nagkinabuhi ta sa Ginoo ug samtang nagpaabot ta sa saad sa Dios mga igsoon no. Nga sa iyang pagbalik o kita baka mo una baka mga igsoon nga mawala ning kalibutan. Muna mga igsoon sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo makasinati din tag daghang mga alantuson sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Muna mga igsoon nga ingon pa diri sa unang Tesalonika nga nag-ingon sa mga igsoon nga magpasalamaton ta sa tanan mga igsoon kung unsay maabot sa atong kinabuhi kay mga igsoon ay mao din na ang kabubuton sa Ginoo nga iyang gitagana sa matag usa kanato. Kung atong basahon diri sa unang Tesalonika 5:18 mga igsoon ingon siya diri pag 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 mapasalamaton kamo sa tanang higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diya kang Kristo Jesus alang kaninyo. Muna mga igsoon sa tanan day panahon mga igsoon ato ding pasalamatan ang Dios tungod kay mao dinhi ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Kung unsa man sa atong pagkinabuhi sa Ginoo, kung unsa may moabot sa atong kinabuhi mga igsoon, ato di kining pasalamatan sa Dios kay tungod day mao dinhi ang kabubuton sa Ginoo. Sigon sa mabasa diri sa Episo 5:20 mga igsoon ingon siya diri nga sa kanunay magpasalamaton kamo sa Dios sa Amahan tungod sa tanang butang sa ngalan sa atong Ginoo Hesukristo. Muna mga igsoon nga sa ato rin pagkinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon isip nga nagkinabuhi ta diya sa Ginoo mga igsoon. Sa tanan day higayon nga moabot sa atong kinabuhi ato din siyang pasalamatan tungod kay mao din na ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon kung unsa man ang maabot kanato nga nakalanlain nga mga pagsulay og mga nakalanlain nga mga butang mga igsoon nga makapahatag kanato og kalos o kaluyan mga igsoon kung ato lang di siya hunaon mga igsoon kung ato lang di kanunay ta mamalandong sa Ginoo ang espiritu mga igsoon magapadayag kini sa tuwa nga mao din ang kabubuton sa Dios kanato mga igsoon aron kita maligunan sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Kung ato kay mapalandongan bitaw mga igsoon sa kinabuhi sa anak ni Jacob mga igsoon nga mao si Jose, di ba? Nga kato si Jose mga igsoon sa samtang daghan kayo ang iyang mga nasinatian mga igsoon sa iyang kinabuhi kung ato kay siyang balikan mga igsoon sa kinabuhi ni Jose nga nakasinati siya og pagbiay-biay sa iyang mga igsoon no kato sila ni Ruben ni Huda katong dusi kato yung mga igsoon sa iyang mga magulang ni Jose mga igsoon nakasinati siya dito og mga pagbiay-biay no pagbunog o pagkulata gihulog pa siya sa bangag mga igsoon unya gikuha na po siya sa bangag no na unya gibaligya sa taga Ehipto o gibalig ang katong Ehipto mga igsoon nga nakapalit sa iya gibaligya na po siya sa lain nga tao mga igsoon og mao to nahimo niyang agalon no og bisan pa usab tuod og nabaligya na siya dito mga igsoon og nahimo na siyang ulipon no gipasinglan pa gyud siya nga siya ng logos no na si Jose mo na mga igsoon dagan kay iyang nasinatian unya nakaagi sa nakasinati pa siya preso mga igsoon mo na nga pag-abot din sa panahon mga igsoon nga sa panahon na ring gipadaygan na tong hari si Paraon mga igsoon may tungod tatong pito ka tuig nga gutom o usab ka tuig nga kadagaya mga igsoon mo to nga gihubad to ni Jose mga igsoon sa damgo sa usa ka hari mga igsoon mo na nga sa panahon na rin mga igsoon nga miabot din ang dako nga gutom mga igsoon dito niya napamalandongan mga igsoon nga ang katuling tanan gitugot sa Ginoo sa iyang kinabuhi
aron nga makaabot usab siya sa kung unsa man ang gibutangan sa Ginoo sa iyang mga igsoon nga nahimo ba siyang segunda sa hari mga igsoon ug siya ang tanan mo'y modumala sa tanan muna mga igsoon nga dito usab ang iyang mga igsoon mga igso nga miabot dito ano ang iyang mga igsoon og nagpalit sila pagkaon muna mga igsoon sa diya rin nga pamagi dito din na gipaila sa Ginoo sa iyang mga igsoon nga ang diya day sa iyang plano sa Ginoo mga igsoon dito din nga pamaagi nga aron ang iya usab mga igsoon ni Jose maluwas sila sa kagutom uban usab sa ilang amahan nga si Jacob muna mga igsoon ko ato kay sa mga palandungan nga ang plano di sa Ginoo dili nato masabtan ang plano sa Ginoo dili nato maingon ba nga dili kay nato bitaw mapapanandungan nga mao dinhi ang katuyuan sa Ginoo mga igsoon mo na nga sa ato usab kung ato kayong ikumpara ang kinabuhi sa kinabuhi ni Jose mga igsoon naa day mga inana nga mga sinatian usab nga nag-una pa sa tuwa mga igsoon nga nangalagad sa Ginoo nga nakasinati sila niana nga pamaagi mo na usab kanato usab mga igsoon nga sa ato usab karon nga panahon nga nagkinabuhi usab ta diya sa Ginoo mausab ang atong masinati mga igsoon kung unsa man ang nasulat sa Biblia mausab ang atong masinati mga igsoon kay ang pulong sa Dios naghatag kini gahom o naghatag kini ilanan usab sa atong kinabuhi kung unsa man usab ang atong mapamatud-an sa atong mabasa diya sa kasulatan mga igsoon mausab ang atong masinati kay ngino man kay buhi man ang pulong sa Dios mga igsoon nga nagapanlihok sa atong matag usa nga kita nga nagatuo sa pulong sa Dios muna mga igsoon nga kung unsa man ang ilang nasinatian mausab ang atong masinati mga igsoon muna nga kung ato kasi mapapalandungan usab nga kung unsa din maabot sa atong kinabuhi mga igsoon ato din pasalamatan ang Ginoo kay sumala sigon sa atong mabasa diri sa unang Pedro mga igsoon adunay sigon ni sa unang Pedro mga igsoon sa gipamulong ni Pedro nga nag-ingon siya diri no igsoon na no muna nga atong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon tungod niya anong tanan kay ngino man dili nato ni mahimo mga igsoon kung wala ang tabang sa Ginoo sa tong kinabuhi mo nang ingon sa diri sa unang Pedro 1 city unang Pedro 1 city ingon sa diri aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga ginisulayan pinaagi sa kalayo bisan tuod kini madugta no musangpot ngadto sa pagdalaig o paghimaya o pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo muna mga igsoon kung ato kay siyang napamanadungan sa gihatag nga sambingay ni Apostol Pedro mga igsoon nga bisan pagali ang bulawan gasulayan gali mga igsoon aron gid mulutaw gid ang iyang pagka-pure nga gold muna sa ato usab mga igsoon mausab diya sa Ginoo nga muna mga igsoon nga makasinati gitag mga pagsulay tungod kay ang kanang mga pagsulay mga igsoon diya pod sa Ginoo maila kung kita bagyod matinud-anon o kung kita bagyod nagpadayon o kita bagyod nga tinuod nga Kristohanon kay ang tinuod nga Kristohanon mga igsoon nagasubay gini sa kabubuton sa Dios mo nang kung unsa man ang mga atong masinati nga mga kasakitan nga moabot sa tong kinabuhi mga igsoon mo nang ato ding pasalamatan ang Dios tungod kay mao din ang kabubuton sa Ginoo sa tong kinabuhi mo na mga igsoon nga sa diya la usab nga pamaagi mga igsoon nga wala may tao nga lig-on usab nining tanan mga igsoon kung maabot ang mga pagsulay mo na yung pa sa Ginoo nga magampo ta sa Espiritu Santo kay ngano mga igsoon unyon sa diri sa unang Tesalonika mga igsoon diri sa Episo 6 ingon sa diri sa Episo 6 nga magampo ta sa Espiritu mga igsoon tungod kay ang Espiritu Santo mao kana maghatag kanato og unsa mga igsoon kalig-on sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo ingon sa diri sa Episo 6:18 ingon sa diri pagampo kamo sa tanang panahon pinagi sa Espiritu sa tanang pagampo og pagpangamuyo alang sa maong kalabuoton kinanglan magtukaw kamo uban sa bug-os nga pagkapadayunon og pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan muna mga igsoon nga giaghat kini ni Apostol Pablo mga igsoon nga moabot man kanato ang mga pagsulay sa tong kinabuhi wala siya lain nga giagat kanato mga igsoon gawas lamang nga magampo kita sa Balaang Espiritu Santo kay ang Balaang Espiritu Santo mga igsoon mao kanay mutabang kanato sa atong pagpadayunon mausap kana mumulig-on kanato o mausap kana maghatag og gugma sa tanang butang mga igsoon nga moabot sa tong kinabuhi kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon mutabang kanato moy mohatag kanato gugma o moy mohatag sa mga bunga niini mga igsoon no sa
sa pinagi sa Espiritu Santo dili gid kita makalahutay mga igsoon. Mo na nga kung naang balang Espiritu Santo sa diya ang pamaagi mga igsoon nga makalahutay ta. Kay sikon diri sa tubabasa sa Juan mga igsoon, di ba? Ingon sa Juan sa 16 sa 33 nga gidaog niya ang kalibutan. Mo na mga igsoon dili ta makaingon mga igsoon nga dili ta magbudaogon sa atong pagkinabuhi ning kalibutan. Kay sa panahon pa ni Kristo mga igsoon, samtang naa pa siya ning kalibutan, sa iyang mga kasakitan usab nga iyang nasinati, iyang gidaog ang kalibutan. Mao usab kita mga igsoon nga sumusunod nga usab ngadto kaniya nga ingon nga magmalampusot usab ta, magmadaogon usab ta kung unsa man ang mga pagsulay nga maabot tong kinabuhi mga igsoon. Mo na nga kung ato kasi mga palandungan ingon pa ang Biblia nga wala man gi pagakulangan o pagadugangan usab man nasulat sa kasulatan mga igsoon kung unsa man ang atong nabasa diri nga bahin sa mga sa atong mga pag-alantoson sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan mga igsoon, sa atong pagsunod sa Ginoo, mao usab ang atong masinati mga igsoon sigon sa tumabasa. Mao usab ang ato usab masinati sa atong pagkinabuhi mga igsoon nga isip usa ka mga Kristiyanon. Muna mga igsoon atong pasalamatan ang Ginoo tungod kay naghatag siya kanato o kining bitawng padasig o paligon kanato mga igsoon pinaagi siyang pulong kay sigon usab sa tumabasa diri mga igsoon nga muna mga igsoon sa diri sa atong basahon diri mga igsoon sa Juan 16 aduna say mga saad usab mga igsoon nga dili lang usab kita ingon nga puro na lang kasakit usab ang atong masinati mga igsoon diri sa kalibutan, di ba? Kay si Pablo pa nga nakasinati isa sa kagutom, nakasinati usab sa kabusog, nakasinati usab sa kadagaya, o nakasinati usab siya sa mga kawaladon. Muna mga igsoon nga dili lang usab sa tanang panahon nga makasinati ta puro na lang kasakit mga igsoon, di ba? Muna makasinati usab ta sa mga panalangin usab nga gihatag sa Ginoo. Kay ang saad sa Ginoo sa atong mga igsoon dili naman ingon nga sa ikaduhang kinabuhi lang bisan usab diri sa kalibutan mga igsoon gisaaran usab ta sa Dios mga igsoon nga iya tang panalanginan kung kita magsulod sa kabubuton sa Ginoo. Ato ra gyud po nang matunayan ingon sa diri sa Juan 16 nga 20 pa ingon sa 22 sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kamo managpanghilak og magminatay apan ang kalibutan magkakalipay kamo masinakit apan ang inyong kasakit mahimong kalipay. Inigbati sa usa ka babae, inigbati sa usa ka babae siya mag-anto sa kasakit, no? Kay naabot naman ang iyang takna apan sa diha nga kay mugsuan na siya sa bata dili na siya mahinumdom sa kasakit tungod sa kalipay nga nahimugso sa kalibutan ang usa ka bata. Sa 22 sa ingon niya na usab may kasakit kamo karon apan makikita ra ako kaninyo pag-usab ug unya ang inyong mga kasing-kasing man nagkalipay ug wala unyay bisan kinsa magakuha sa inyong kalipay gikan kaninyo. Muna mga igsoon ko ato kasi mga pamalandungan sa tugibasa diri mga igsoon nga kita ang mga igsoon diri sa kalibutan sa atong pagkinabuhi mga igsoon makasinati kita og mga alantoson sama sig ingon diri nga managhilak ta mga igsoon, no? Ingon ta magminatay ta mga igsoon tungod sa mga problema nga mao sa kinabuhi mga igsoon. Apan unsay giingon sa Ginoo nga sama sa usa ka babae nga nagbati mga igsoon nga sa diha nga nagbati pa siya mga igsoon, no? Naa say mga kasakit o mga alantoson sa iyang kinabuhi sa mga igsoon sa iya pagpanganak. Pero pahuman na niya mahimugsoan na sa bata mga igsoon, di na din ay mabati usa ka ginikanan ang kalipay nga nakita na niya iyang anak mga igsoon. Mao kining gihatag og sa sambingay sa Ginoo mga igsoon aron usab kita maligunan mga igsoon, di ba? Muna mga igsoon na sigon sa ingon sa 22 nga ang atong mga kasakit mga igsoon mapulihan na sa ang kasing-kasing malipayon mga igsoon, no? Magmalipayon atong kasing-kasing. Ingon pa si Ginoo diri mga igsoon, dili naman ang iyang saad diri mga igsoon ngadto lang sa ikaduhang kinabuhi mga igsoon. Kay bisan pa usab diri sa kalibutan kay si Kristo ani mga igsoon namulong siya ani nga buhi pa siya ani mga igsoon. Buti nga gipasabot nga iyang gipadala nga mao ang Espiritu Santo nga mao atong maglilipay mga igsoon, no? Nga sa panahon nga mukayab na siya mga igsoon, no? Iyang ibilin ang iyang Espiritu Santo nga sa nagapangayo nini sa iyang Espiritu Santo mausab kini mga igsoon nga mo'y maghatag kanatong kalipay sa panahon nga natas kagulanan. Kung magampo ta sa Espiritu mga igsoon, lipayon ta sa Espiritu Santo mga igsoon, no? Kung naata sa mga kasakitan sa atong kinabuhi mga igsoon o mga problema sa atong kinabuhi, kung magampo ta sa Espiritu Santo mga igsoon,
no nga tagaan bubuang kita niya sa kalipay sa akong nasinati lang sa akong kagulingon mga igsoon kun na sa panahon nga naa ako sa mga kagulanan sa mga kasubo mga igsoon sa panahon nga magampo ko diya sa Ginoo sa Espiritu Santo mga igsoon diya niya ibalik ang akong kadasig ang akong kalipay diya sa pagkinabuhi mga igsoon subay sa kabubuton sa Dios mga igsoon muna mga igsoon diya usab ako naligunan sa akong pagkinabuhi isip ko sa alagad o Kristiyanon mga igsoon nga pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon muna nga ang kining Espiritu Santo mga igsoon dako kini kay moan alang kanato sa atong pagkinabuhi mga igsoon bisan pa sa kadagan na atong masinati diri nga mga pagsulay sa atong kinabuhi mga igsoon kung naa bala ang Espiritu Santo mga igsoon diya la usab kita maligunan o makabaton usab tagkalipay mga igsoon pinaagi sa balang Espiritu Santo muna mga igsoon nga sa tanan panahon mga igsoon ug sa tanan higayon mga igsoon ato gyud pasalamatan ang Dios kung usa ang moabot sa atong kinabuhi moabot man kanato mga igsoon ang mga nagkalanlain nga mga pagsulay sa atong kinabuhi mga igsoon ato kanang pasalamatan ang Dios tungod kay sa diya nga pamaagi mga igsoon iya kitang gipaligunan sa atong pagtuo kay dili buot ta Ginoo mga igsoon nga sa atong mga kasakitan o sa atong mga alantuson diri sa kalibutan mga igsoon nga ingon ba nga mahimong kawang lamang dili siya buot mga igsoon nganong gipasinati sa tuwa mga igsoon aron kita sa kanunin maligunan ta sa atong pagkinabuhi kinasayod man kita mga igsoon nga diri sa kalibutan lisod kayo ang pagkinabuhi diya sa Ginoo mga igsoon kung wala ang balang Espiritu Santo importante mga igsoon sa atong pagkinabuhi nga naa gid ang gahom sa balang Espiritu Santo nga ato kini masinati sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo mga igsoon masinati nato ang balang Espiritu Santo mga igsoon nga siya gid magapamuhat kanato kay ngano mga igsoon kung wala ang balang Espiritu Santo mga igsoon diya sa atong pag-alagad sa Ginoo mahimong kawang ang atong pag-alagad mga igsoon kay ingon pa ni Apostol Pablo nga adunay sa Roma 10 mga igsoon sa 2 paingon sa 3 nga adunay nakita niya mga igsoon nga dasig kayo sa pagpangalagad sa Dios apan pag-abot sa mga pagsulay wala na nangalagad mga igsoon tungod kay ang pagkinabuhi lang mga igsoon ingon lang ba nga napasubayan lamang sa ingon ba nga sa kinaugalingon lamang dili bot Apostol Pablo mga igsoon nga sa atong pagkinabuhi sa Ginoo nga dili bita ingon nga mahimo lamang kawang mga igsoon kun dili mga igsoon matagaan usab kini ilanan mga igsoon sa atong kinabuhi akong basahon mga igsoon siguro sa mabasa sa diri sa Roma 10:2-3 nga sulat ni Apostol Pablo mga igsoon isa diri kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios apan kini mao'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo o kay wala man sila hingbangkaagan may tungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og nagpaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios mana mga igsoon nakita ni Apostol Pablo mga igsoon nga sa ila ding pagkinabuhi mga igsoon nga wala na uyon sa kabubuton sa Dios muna mga igsoon adunay mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi mga igsoon dali ra din maingon bang maluyahan dayon sa ilang pagkinabuhi tungod kay mga igsoon na ingon ba nakulangan sa kaybalo nga ang kaybalo mga igsoon asa nagikan diya sa pinagi sa Espiritu Santo mga igsoon kay ang Espiritu Santo mao kini maghatag kanato kaybalo aron usab kung unsay maabot sa kinabuhi mga igsoon ato siya mapapalandungan nga kabubuton ni sa Dios ang tanan nga iyang gitagana sa ato ang mga igsoon kay sige pa sa Korinto mga igsoon nga dili man mohatag ang Dios kanato mga igsoon nga dili nato makaya nga mga pagsulay mo na mga igsoon makaya nato ni mga igsoon uban usab sa tabang sa Espiritu Santo kay kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon nga moy nagtagana usab nin tanan dili usab nato ni mahimo mga igsoon akong basahon din mga igsoon sa unang Korinto 10 sa diri sa 12 ta magsugod busa siya nga nagdahom nga maayo na niyang pagkabarog magbantay basig mapukan siya sa 13 kaninyo walay nakaabot nga bisan unsang pagpanulay nga dili maanto sa tao ang Dios kasaligan og dili niya itugot kamo nga pagpanulayon labaw pa sa inyong kaarangan apan uban sa pagpanulay siya magatagana usab og lutsanan sa paglikay aron kamo makahimo sa pag-antos nini muna mga igsoon kung ato kay mga igsoon dili kita makaingon mga igsoon sige sa babasa sa 12 nga dili kita makapangandak nini mga igsoon nga ato ning makapangalagat ta mga igsoon kung sa ato lamang kaugalingon muna mga igsoon unsay giingon sa Ginoo nga ang kining pagsulay nga mga itugot kanato mga igsoon sa Ginoo mga mga igsoon dili kini siya gitugot sa Ginoo nga dili nato ni makaya muna mga igsoon kung unsa may moabot sa tong kinabuhi nga mga pagsulay mga igsoon ato gid kini makaya kay ang Ginoo ang Ginoo mga igsoon nag-ingon na siya daan nga dili niya
dili niya taganan ang taog pasulay nga dili makaya. Buti pasabot mga igsoon, ato gid kining makaya tungod sa gahom sa Ginoo nga iyang gitagana kanato. Mga igsoon, ang Ginoo magapanalangin sa sa kaninyo sa mga igsoon, labi na gid sa mga pulong hinaot ang kining pulong tagaan kini ninyo dako pagtagad kay ang pulong naguban nini ang gahom sa balang Espiritu Santo ug mao usab magapamuot kaninyo sa inyong matag usa nga kinabuhi og hinaot nga inyong kasing-kasing kuno na maablen usab nini aron masabtan nato kung unsa ang pulong sa Dios nga atong ikinabuhi ning kalibutan. Uban sa rabi sim dinhi come the Lord, day come Jesus, hallelujah Lord. Ang kining tanan ako ibalik dia sa tumboy nga Dios. Amen.